Yummy. Ako yung nagluto. Good evening guys. Ug karon magmukbang taog baki pero nagamit ko rice kay gigutom ko. Oh, di ba? Pakita ako ninyo ang baki. Oh, di ba? Init pa siya, din halang-halang siya, guys. So, paa. Paa sa bullfrog. Bullfrog, oh, di ba? Paa sa bullfrog. Buko. Buko. O, diba? Paa siya, paa, paa. Halang-halang siya, halang-halang.
Oo. Halang siya, halang. Halang. Hindi ko yung baso rice. Pizza mo order na may baligyan nga baso. Hindi ko yung baso. Sa style. Bulak. Napoy green color. Pili lang mo. Ha? Ano ispat? Hit na. Pagano tulog na. Bukas, tulog. Ang balay pa, sulod.
Ang balay may sulod ma. Ang balay sulod pod. Gagawin. Pakulong ka. Ha? Pakulong na. Pakulong. Ang? Kalahat? Isa pa? Ang? Ang sa pa? Ini ba, ang sarap, budugan mo, pakulong ni. Cũng giống đây còn ta hồi ok ạ. Sao? Apa? Trong còn ta? Nó isda. Peter, kaon ka Peter? Peter, kaon ka? Suka lang TV.
Ulan, ulan. Usang ya, Be? Được ăn đó. Ngon á. Ano? Bigyan na natin yan. Hapit sila wala na may limit. Ay, bin, magdaan pala. Babatang. Maling pati lang yun. Parang lang. Parat kayo pa. Hanggang ako ang yabi na lang sa gamita.
Di pun man ako to bisi. Bisa, di din mo uli. Matulog, bago nagulay pa, ulay pa pa. Di matulog, di man na matulog. Gaya na rin nag-uli on. Ano na ko ba? Ulit-ulit ka na ako niya. Gusto niya, ulit din. Kuha mo, papasay mo na. Bukod na po. Ha? Kuha mo sa papa naman. Ikaw yung na po. Ganyan. Hindi ako sa ibig may papa ko. Why don't I cut my hair? Because I don't worry about damage. When I use my new shampoo and conditioner together, new Pantene Long Hair Solutions for 2 times damage repair. Push mo lang. Katingin din maglaro? Katingin ka sa bungang araw. Baka germs na yan. Safeguard Arctic Fresh. Seal the freeze this summer with up to 24-hour germ protection. Safeguard. Sorry, Mama, nandiyan. Don't worry. Breeze Power Machine Liquid with Ultra Clean Concentrate. Hindi man siya. Breeze Power Machine Liquid. Bilang fitness na tayo, dapat protektado ang puso. Kaya Weekly Centrum Silver Advance. May over 25 nutrients kasama ang